and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Senti. Ngano, imok? Nang sabil, Mo? ing-ing. Sa mana mo, tanaw mo ka mama mo. May nakita ka ni mama mo? Oh, Oo. na ako'y nakita. Uy, Hala. unsa may imong nakita nako imok? Ha? Unsa? Unsa imong nakita nako imok? Naayo ko kami kamang simong buhok. Unsa? Kuha ninyo ko! Kuha ninyo! Kuha lagi ninyo! Nang dalawa na ko. Sabel? Kaboboy! Ma, eglo ma. Kay, hapon lang hapakon. Oy, nayabag ka pa eh. Hapak ko ni mo kunin ang sabil. Ako na lang kuha sukok, be. Hala, Kuya, wag mo biya. biya. Imo gikumkum ang ugok. Akong buhian ha. Ayaw. Hoy, mga tulawan mo dahil mag-ukok, oy. Na, Lo, patay na Hindi mo ako. gikumot. Imong gikumot? Og nang labay na usab ang mga adlaw. Buwan og bituon. Kuya. Kay bawon ako si mo isulti pero isulti lang gihapon kay ako ra may nahibaw. Sila wa man. Okay. Mga itik. Istorya ra gagtarong boy. Itik. Kuya. Sorry ha nga wa ko mananghid ni mo daan, kuya. Okay raw eh. Tagsa ra sad bay ka mulakwat sa. Sige lang, kuya. Kaysa sunod, kita na siya mamakasyon. Pero, pwede naman sa ka nga mukuyog na mo. Okay naman sa to ako mga classmate. Kamo na lang eh. Nasa kuya daghang ati manunon. Enjoy na lang mo dito sa Boracay. Oh, kuya! Ako na to gisindan imong kuan, Gcash. Hehehe, Gcash. Salamat, kuya. Tanawa pila nga akong gisend. Be. Oh, Yes, hinang internet to sa. kana. Oh, Oh. Oh. kita na ka? Aw pa. Tara sa ako balik. Kirit ako. Excited sa kaya. May kakulian man ka boy. Oh. Oh. Hmm. Hala. Dako ako ni kuya. Dako kagastuhan dito. Nga naman nga na budget naman na mo daan tanan kuya. Oh, makauyab ka dito. Ha? Hay, may pangako manghod. Nakauyab na sa Boracay. Ako taon, nanggungis na yung taon hapit. Wa pa gyud. Mo ato pa ka ako ni imot, no? Oh, hala. Naghuna-huna na ko si Bia. Hala, oy. Gikilig man ko. Mapalit ba sa ka siya ining palitaw? Askang. Mamaligya ra balik palitaw. Abi na ko unsa na. Mianhi lagi doon ka. Mukha mo ko palitaw god. Sige lang, susunod na lang. Mao na to ha. Asa tayo panambalog ma ha. Sunod adlaw na sad. Sige, Mok. Okay, human naman ta. Pamauli na lang mo hinahinay, ha? Uy, imo man migihingin lan, imok. Bitaw, Mok. Sabta sa tao ko ninyo, God. Guys, pips, naunsa man sa taon mo. Wa man mo kadji. Ngano nga, gihingin lang ta mo. Wa yun? Sige, kasabot na lang ni Dok. Aw, lagi. Okay, very good, very good. Mga bright gid ay. Ito na, me. Babu! Hindi na sad ko magdugay, imok. Oh, kadit biya. Oh. O di ka kasabot kung nganong ako to sila gipapauli. Ang mga tao. Huh? Kasabot manggod ka. Wa mangkod. Unsa ko? Mananagan? Sige. Mauman ka ha. Ngano dahil ngay mo silang gipapauli? Kay, human na magkupanambal nila. Di ay? Stupid question.
Napabitaw ko'y kuan laing rason eh. O man? Kuan kining Hi guys! askang. Kumusta naman tayo ni? Naputol naman na itong mga meeting-meeting sukad pagbuto sa bulkan. Oh, balik naman sa London. Kita bitaw ka. Bago na ko nga nahuman og panambal. Kuntento ra gid gas donation sa mga magpatambal, ha? Nimo, Mok? Ing-ing. Mok. Hay ing-ing. Samang ka. Uy, imo ra man yung giusikan ang dako, ginuntag kayo nimong opportunity nga musikat og makakwartag dako. Eng. Kanang, Eng. Ing-ing. Di ba? Tawam ka biya. Di ba nasitol naman ni no? Ah. Nga di ba? Nagkasabot naman ta nga, di gid bugson si imok. Wa masag ko mamugos. Lagi. Nahisgutan na gani na ako. Kahibaw ka, Ing. Ah. Okay raman Ano? gid ang imong concern. Pero mas gusto man gud ko nga kinabang malinaw nga kinabuhi ba. Sa akong edad karon, gusto na gid ko nga magminyo ug magtukod og pamilya. Parehas bitaw ta. Ing. Excuse una ninyong duha ha. Mula kaon ako. Pag-istorya lang mag inyo ha. Babush! Ing pa. Unsa? Sa Pa ing. Ing. Ah. Ing. Niya magita no? Istorya lang ta ba hindi biya? Sige. Kana. Oh. Unsa man? Bisan wa unta ko'y obligasyon nga musulti nimo ini. Pero for the sake nga nagkaamigo naman ta, we are friends naman, mapahibaw lang ko nimo. Sama na. Nga ako na ipadayon ang naputol na kong pagpanguyab ni Bia. Prangka ni, laki sa laki. Mok. Ing. Parehas gyud ay ta. O siya parehas. Mao masadunta na akong isulti nimo. Nga ako nang ipadayon ang akong naputol nga pagpanguyab niya. Ing, sunod-sunod na magikan ako. Ha? Wa magud ko magsunod-sunod ni Momo. Sunod-sunod kami. Suya-suya ka. Wa lagi. Na timing lagi nga parehas tag taste. Unya sa una, ingon-ingon ka nga, inigsuon rang imo pagtanaw ni Bia. Gani, niangkon ka. Niangkon ka ito. Nga, suya ra gitong imo ha. Nako. Ha? Ingon ko? Ingon ka. Ay, pag dinay-dinay diya. Kay, mauto nga time nga, nabuang ka sa kong paryente. Remember? Paryente. Ay, so naman to. Nakarealize na ko, Mok. Ang punto pa, Ing. Nakarealize na ko nga sayop ko. Ka-realize ka. Eng, ang punto manggod, nga, wa gyud ka mahigugma di Bia sa tinuray lang. Kay kung dunay laing babae nga mukalit og tunga, nga sa imong tan-aw mas nakalabaw ni Bia, madto man ka. Mo na magkanggaro, lokso-lokso man ka. Kakaro. Mok, sa una ra lagi to. Kon naaroy mo anhi nga imong giingon nga mas makalabaw ni Bia. Si Bia ra gyapon ang akong piliun. Yatis good. Bisan pag si Ivana alawi mo anhe? Siya? Wa ka tingog kay siradong bukog. Imposible mo sad nang siya mo anhi oy. Ay, imposible na naman ko'y kontak. Unyag man eh. Bia ko. Unyag si Ingrid Bertolaso man eh. Wala sad katingog. Kon. Bia gyapon ko, Bia. Unyag si Carol Hikay ng man eh. Ha? Wa ka gyapon katingog. Bia gyapon ko. Mok. Solid Bia ko. Uy, unsa na? Ha? Mok, Artista ko no. kinsa man sa ganang artista ha? Sanya Lopez ko no. Wala na. Sanya! Bangak sa ilong. Ha? Solid Bia pa ha? Tanawa? Tanaw sa kong sanyabi?
Nganong ingon anak man na imong tinan-awan nako. Sure kasi mong gisulti, ma? Imo kong pa-applyon og trabaho? Oh, kay ngano man di ay. Daotan ba di ay nga papangitaon kag trabaho? Taas na kayo ang imong giusikan nga panahon paing tungod sa pagsigi nimong sunod-sunod anang imok. Taas Panarbaho nagbalik oy. Heh, karon na hinuon mga may mga kontak na ko Kontak? Unsay kontak? Sa unsa man? sa mukuha unya ni Imok. Ha? Sa di madugay, ma. May mo pick up ra ang Imok para dadon siya sila ing nasod aron stadihan. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!